Ingon ani gyud ay ang bation basta magsigig kaon og karne. Ngilngig og bidli na mao naka-decide ming managat para makakaon na sad mi og isdang labas ug para ma-experience kung unsay kinabuhing mandaragat. Kay fiesta man sa among barangay mga kalaagan ba sumatik gyud na nga maghikay bisan ginagmay ug nabisin ako hiwa-hiwa aning paklayonon. Mao man gyud ni unang maluto basta naay dagkong hikay sama aning fiesta. Di sad mawala ning ginabot nga akong gimikos-mikos nga hastang lamia. Lami sad ni sa high blood. Binasoy matik sad na. Hinay-hinay dodong kay init pa na. Napay inasal nga hastang pulahan na. May lang ni sa unang hugna. Unya mao to kay gibidli naman mig kinaon og karne samtang nagkatapok mi. Mao nga naka-decide mi nga managat mi. Kauban ako akong igagaw nga si Master. Barkada namo nga si Bam Marley ug ang among umaabot nga mundagan pohon ambot unsay daganan ani si Bunjel. Wa nay daghang langay, layat dayon diri sa baybay. Ara, gihubuan na. Change outfit na. Unya gi-ready na sad ni Master ang buya ug pamato diha para dili ta maliban inig bulka sa pukot. Duduli kang kapagayon ng merga papak ng dyan na pido. Kampong kung kayo mo. Unya amo na sad giyayo nga ni Bob Marley ang pukot na panghalukihok. Unya gikalay usa ng pukot para mahanig. Ug ako dire aw giwaswasan oy. Ana man na kinahanglan man na waswasan para maputi gamay. Mahay din ang kuwan. Mahay din ang Hi. Kukuin mo sa panata, guys. Bukod siya sa guys. Wali palayo guys. Kay alas 5 naman sa hapon, unya mao man ni saktong higayon nga motabok matik abante dayon. Ato karon. Ato may karon sa ang dapilan mga kalahatan, no? Oh yeah. Bitaw mao ni unang higayon nga mukuyog ko ani kay gusto ko maka-experience kung unsay kinabuhing mandaragat. Ug hapit na may maabot sa area kung asa na mo ibundak ning among panagat, medyo nituya ning among bangka kay nagkadagko man ang balon. Unya ako ani kalma ra kayo pero nalipong na dayto. Ari ka tuwa master. Oh, ari ka diri dong, dapit ako dong. Tumoy. So karon mga kalaagan no na ano mi diri sa hinatilan. So, putira ni guys kay padong na musalop, guys. Manumano lang ning pangisda. Mano-mano lang yung pangisda. Mano-mano. Okay. Pero gisama lang ni sa among salumir. Ang pagpangisda na mo dari is manumano kay wala man may fish finder. So taghap-taghap lang niya mo ah. So naami diri sa hinatilan mga kalaagan. Ano gitawag og panagat nga manumano mga kalaagan. Mao na siya nga magbuhat ra ko kontra sinyas ani akong amo, guys. Akong amo kontra sinyas ni bundak. Arya ba arya? Okay, padung salop naman ang adlaw. Mao nang gisugda nag-areya. Guys, ay arya guys, oh. Ba? Oh. Pag human na mag-areya ni pundong mi diri sa daplin para maghuwat mi sa oras nga amo na sadtong bulkason. Samtang gailog na ang kahayag og kangit-ngit ni abante na mi sa unahan. Unya pagka alas 6:30, gisugda na ni Bob Marley pagbulkas ang pukot.
Kung mao to nawala akong kalipong kay nalingaw ko pagtan-aw sa mga isda nga nagtapot sa pukot. Nahulog oh. Oh, ayan, nahulog na to. Hindi ambakan. Okay. Kuan Wala, mo? wala, oy. Wala mo hayag, oy. Wala na to na. Bag, hindi master. Ha? Mura pa ni sige kuan mo ambak ki lukay. Ula mo hayag, do. Bagi masik no, kaya piti. Maambagi ka no. Okay, sayang mo no. Ano pito? Kaya dito Batik lawayan to. Dili kuan ra. Ha? Lukiyok. Nene lang ha. Nene lang. Oh. Nanay ro do. Nene ka, nene. Di gyud ay lalim ning managat ba basta dagkong balod. Kung wa ka maanad aw ay nalang gyud uban kay malipong gyud ka pareha nako. Laban na akong ulo ani. Di gyud ay lalim ang kinabuhing dagat. Usahay na ay kuha, usahay walay kuha, usahay makabaligya, usahay panud-an ra. Mao nang di jud lalim ang kinabuhing dagat. Labi ng balod mao nay delikado kayo. Nay makapauli nga safety, naasay dili kapauli kay na missing. Mao nang bilib kaayo ko sa mga taong mandaragat. Oo. Islan. Ayaw ko dito. Meron. Ano do? Ha? Ano? Luplok na gitu. Wala. Itu supply, itu bayar Nada yun. dito dalo na ko. Ahaw ba? Oh, ijak. Wala sila yung story ng ahaw. Oh. Dul. Wala eh, di puhol. Ijak. Oh. Dala lang sa may kanal. Bago na idako. How may kanya? Panago ra ko madalaan eh. Dito. Ada kanya. Ada kanya. Tadi eh. Ya, inaw dali. Ito ba basing-basing ako dali. Balik pinuuna yun. Wala, adi ka. Mamahoro ka. Ini-post mo na dungan. Ini-post mo na dung ikuan ko dungan. Gara-gara lagi ko mo upan nga. Minsan ra tigani. Dili na ko dito managat na ako dito. Wala ni bata probinsya, yun yan.
Kuan-kuan di ron yo. Ito. Ini akan tira dito. Badian. Lagi yung kasabo ko daw. Oh. Dili. Kailangan di ko ano. Talo. Sama ya. Oh. Ay may ka. Ano yun? Direction. Ubay pong tao ba? Oh. Tapukay ba? Tapukay. Oh. Nanaman ko, nanam. Oh. Lay semua ba? Alok diok. Wala mo kuyog lagi. Wala. Ya, Paskirting, sakpan kong dyan din yung kati dito. Ali mo, paskirtingan. Tawad pa ko ng umanak. Abang ka naman. Welcome to my vlog. Jong. Ano ka talikod mo? Army mo to. Tingnan lang na hindi.